pressure na pinapalakas ang puso dahil sa makabuhay, serpentina, ashitaba, neem plant, guyabano, insulin plant, purple fern, at ginseng. Pinapalawag nito ang blood vessels para bumaba ang pressure sa puso at maiiwasan ang hypertension. Natural na diuretic po ito, kaya tinatanggal ang excess sodium at fluid sa katawan na nagdudulot ng mataas na blood pressure. Pinapalakas nito ang heart muscles lalong-lalo na pagkatapos ng isang atake para maiwasan ang heart failure. Ang vasodilating properties ng makabuhay at serpentina ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure hanggang 10 to 20 mm mercury. Isang malaking factor na pag-iwas po ng heart attack. Protection laban sa oxidative stress at inflammation. Ang kombinasyon po ng IAXA Makabuhay Capsule at IAXA Makabuhay Black Coffee ay mayaman ito sa vitamin C, B vitamins, mangosteen, rosehip, malunggay, guava. Dahil dito, nilalabanan ang oxidative stress na sumisira sa heart cells, pinapabilis ang recovery ng heart muscles matapos ang isang atake. Pinoprotektahan nito ang blood vessels laban sa pamamaga na nagiging sanhi ng arteriosclerosis o pagbabara ng ugat. Ang mataas na antioxidant mula sa vitamin C, mangosteen at rosehip ay kayang bawasan ang risk ng heart disease hanggang sa 25% sa pamamagitan ng pag-neutralize ng free radicals nito. What's up, Doc? What's up, Doc? Alright mga kamakabuhay, wala na po tayong oras. Abangan niyo po bukas ang ating huling yugto ng ating topiko. This is Dr. Glenn Sanico. Magandang buhay at magandang kalusugan sa EXL Makabuhay. EXL Makabuhay Health Hour. Para sa karagdagang katanungan, pwedeng tumawag o mag-text sa 0917-728-1434. Again, 0917-728-1434. Mahalagang paalala, ang EXL Makabuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Gikan sa pagbukas sa mga presentuhan. Padayon ta nga nag-monitor dinhi sa atong area of responsibility sa Barangay Buruon. Hinahinay na o gabot ang katawhan dinhi sa atong nahimutangan aron sa paglinya o pagbutal. Alas 6 pa sa buntag, andam na ang mga presinto o nagsugod na ang voting process dinhi sa ILIGAN Central School. Hangtod sa pagbantay sa tibok adlaw sa piniliay. Taliwala sa kainit sa adlaw, padayon gihapon ang dagan sa botohan. Wala pay major incident nga na-report dinhi sa area sa Palao. Niining mga orasa, padayon ang atong pagmonitor sa atong nahimutangan dinhi sa Barangay Suarez. Sa pagkakaroon adunay problema ang atong nadawat labot sa pagkawala sa pangalan sa pipila ka mga botante sa master list sa COMELEC. Ug sa crucial nga oras sa pag-ihap sa mga boto. Karong orasa nagsugod na ang paghihap sa mga boto dinhi sa gymnasium sa Barangay Naplanon. Hugot nga gibantayan ang proseso. Gipadayon na ang paghihap sa mga boto dinhi sa presinto sa Barangay Mahayahay. Atong gihulat ang opisyal nga resulta. Dugang mga resulta sa napadayong ihap sa boto atong ihatod dinhi kaninyo. Ang puwersa sa RMN DXIC 711 Iligan o 102.3 IFM Iligan magbantay, mag-report, magserbisyo. Bantay Balota 2025. Bantay Balota 2025. Kompleto o komprensibo alang sa tinuod nga serbisyo publiko. Tatak RMN. Ito ang DXIC 711 sa Iligan, numero 1. Tatak RMN. Ang mosunod nga programa nga inyong mabati o sa kabinayran ang mga pulong og mga hunahuna nga pagaluwatan sa nagdumala niini iya lamang og walay labot ang mga kawani og tagdumala ning Sibian RMN DXIC Iligan. Pulso sa katawhan kasaligan ta tingog sama sa atong gabayan kasumbungan sa kalisod ug kasakit kauban sa bagong iligan nga magmalampuson. Adunay paglaom sa atong syudad, dungantang molihok kita magmatinud anon. Sa matag adlaw nga naglabay, pagbag-o atong giangay. Hello, at isang magandang morning po. Welcome ulit dito sa ating programang Pulso sa Katawhan. Tingog sa Dakbayan. This is your host for this morning, si DJ Jam, si Jam Neuva. Uy, parang in the past few days kasi I was very busy. Maraming salamat po kay Sir Felix
para sa si Sir Felix ba dito nagkuan. Oh, thank you so much. Siya yung parang natin. Parang nag-help sa akin. Because I was not here for like a couple of days. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga listeners today din sa 44 ka barangay sa Iligan City. Good morning og maayong Iligan. Today, we have our guest karong buntaga, aspiring city councilor, who will soon chair on Committee on Health. Tama ba? Oo, sa Committee on Health. Pero mamaya na ha, mag-welcome muna ta sa atong mga viewers. We are live sa RMN DXIC 711 and we're also live on air sa DXIC 711 AM and FM. Let's welcome our guest this morning. Daghan ko pangutana sa iya karong adlaw, kay curious kayo ko, si Sir Maki Makapagal. Good morning, Sir Maki. Yes, good morning, Miss Jam. Good morning sa tanan nimo nga mga listeners and your viewers sa imong program. And I hope ma-address nako ang imuhang mga daghan nga pangutana. Oo, so daghan kabalo na magyud ang kadaghanan that you used to be the chair gyapon sa committee sa health before. So pwede ta maghatag og mga achievements that time nimo, sir. Ay ako mo kuan sa akong mga questions. Yes. Sa 17th Council, that was 2019 election, kita napili isip konsihal, no? And duha ka committee ba ang akong gidala, ang chairmanship nako. Committee on Disaster Management and Committee on Health. Yeah. Adto nga panahon, outbreak of dengue, polio, and of course ang COVID pandemic. And if you ask kung unsay nahimo ni Maki in spite of those challenges, almost the entire 3 years na kita nakaingkod kining grabe nga hagit ang atong nagian, but in spite of that, few months pa lang pag-ingkod nako napatukod nato ang Malasakit Center. Wow. And that is the program of Senator Bongo, no? Siya man ang father nato sa Malasakit Act, and that's 5 million a month sa City Hospital and 60 million a year. So wala pa yung program ana ang DOH. So nangitag yung paagi makakonect kay Senator Bongo. And we are the 45th among siguro karon more than 300 ka malasakit na. Ang Iligan City is the 45th. So we were able to implement na patuman gid nato ang no balance billing during that time. And at that time COVID man, we were able to establish our own molecular laboratory in the City Hospital. Wow. And usapan ni ana napatukod nato ang ato ang butikan ng bayan. Nadugangan nato atong mga dialysis machines sa City Hospital. Pila kayo ka buok dialysis, sir? 9 dialysis machines from 2. So when I left, we have 11 functioning dialysis machines sa City Hospital. And usag yun, no, kay ako nagtuo man jud ko na ang ato ang mga employee, ang ato ang kuan yun, sila ang ato ang best resources in our organization. So pag-ingkod nako na hatag dayon nato ang dugay nga gipangayo sa atong mga regular employees ang ilang hazard pay at ang kuan na siya, no, ka ilahang hazard pay for the regular employees. And other than that, ang ato ang mga job orders, especially mga nurses, pharmacists, mga medtechs, no, mga radiology technicians nato diya, from job order position ato silang gi-contract of service for the sole purpose nga ma-increase gyud ang ilahang salary nila. And of course, ang ato pong mga barangay health center workers, atong BNS, BHW, nahatag pod nato ang dugay po nila nga gipangayo kanang ilahang benefits pod og sila mo retire. And lastly, before I step down, I made sure na patukod pod nato ang ato ang Iligan City wellness clinic diha sulod sa Barangay City Hall. So that is intended for our mga regular and job order casual employees diha sa City Hall. So daghan pa actually di na nako makuan gid Miss Jam, no. In addition to that, ang ato ang City Health Office barely it's
300 square meter kung makita nato pataas ng pataas naman siya, so di na gid siya ma-expand. Ang akong gihimo ni ana nangita kog paagi nga hatag o makalat ang syudad og luna for City Health Office og naatay nakuha nga 1,600 square meters intended particularly for City Health Office. Mao na daghan pa akong ato ang nahimo, Miss Jam, in spite of the challenges nga ato ang naagian in the Despite 17th those council. outbreaks. Yes, correct. That's correct. Polio, dengue, and then the COVID-19. Pero it's nothing compared to whatever you've mentioned. Daghan kaayo. Molecular lab, malasakit center, butika ng bayan, dialysis machines, hazard pay, job orders to contract of service, BHW, nataga ni mo og mga benefits kung sila mo retire. Kanim jud pud sila bitaw sir no kay kuan hago jud bitaw kay ni mga BHWs na wala di ko sure nani mga allowances or ang ilaman gadawat sila og honorarium from the barangay and from the city. But kung makit-an yun nimo sila gyud ang especially during the pandemic sila magyud atong gitawag nga BHERTS no, Barangay Health Emergency Response Team. Gimugna na siya during COVID, and nakit-an nato sila gyud ang frontliner on a community level. Again, akong ginakuan sa ilahan na overwork yun sila but underpaid. So, may na lang nahatag nato, napa-increase nato ang ilahang honorarium, at the same time nadawat nila katong mga gusto na mo retire. Kay daghan kaayo diha pila 25 years or more, pero dili sila mo retire kay they're waiting for that benefit nga mahatag sa ila. Dugay na kayo na nga balaod, but during my time ato gyud nang napatuman og nahatag kana siya nga benepisyo sa ila. Sir, since magpapili man ka as city councilor again, and then Yes, sa again. health man jud imuhang focus gihapon, unsay mga opportunities karon in terms of health opportunities sa Iligan City karon that you would want to address in the future once mulingkod na ka as the city councilor? Miss Jam, I'm not saying during my time na hatag maginato tanan. In fact, sa karon akong ako yung gingnan nangutan naman sa ako si aspiring mayor nga Colonel Ga kung unsa akong kuhaon nga komitiba. I told him right away na gusto na ako kuhaon utro ang komitiba sa health. Why? Because sa ako tan-aw nako daghan pa kayo angay buhaton gid diha sa ato ang both sa City Hospital, City Health Office, and sa ato ang mga empleyado diha. And if you ask kung unsa pa ang mga angay pagabuhaton, usa ni ana i-improve gid nato ang services nato sa City Hospital. Okay. And karon di na ako i-mention kung unsa man gyud ang panghitabo karon diha sa City Hospital, but I believe na I'm not saying na wala gid sila nahimo, but during the time of Mayor Rensha, City Hospital was level 2. No? What is level 2 para sa level 2 hospital? Ang grade gid ana ang DOH. Yes. So in terms of service, in terms of availability of ato ang mga doctors and ato ang mga equipments nga na diha, no, gina-rate gina siya. And during the time of Mayor Rensha, it was already a level 2 na hospital. Pag-abot sa kasamtangang administrasyon, it was downgrade to level 1. So for whatever reason, ang DOH yun ang determine ana. Usapod during the time of Mayor Rensha, me as the committee chair on health, ang PhilHealth yun, no, naghatag og data ani. Kay when I pag-assume nako sa City Hospital, I mean the committee chair, dili naman ako ang city, but the chairmanship, ang ato ang implementation of no balance billing was 67%. But when I left, it was 94%. So I'm not saying na 100% yun siya, kay naamang tay mga pasyente diha na naapod sila counterpart. They have to pay, no?
kay naaman sila'y kapasidad to mga magbayad. But for those nga mga indigent gid nato, katong mga kabus gid nato nga mga pasyente diya, ato yung napatuman ang zero balance billing. So that data naggikan gina siya sa PhilHealth. So that was our implementation sa no balance billing. But unfortunately, karon daghan man kita madunggan Yes. na pasyente dadon I sa have city friends hospital. who ask for help para lang ma-zero bill. Exactly. I think for one reason is ang Malasakit Center is napadya, but the function of Malasakit Center, the 5 million a month nga Wala na maximize. not only maximize, I think wala na downloading sa atong 5 million. What's your reason sana, sir? During my time, I made sure gyud nga ma-liquidate yun nato na monthly. 70% pa lang sa atong nagamit o na-utilize anang 5 million a month. I made sure nga ma-liquidate na siya. So from the time nag-start ang ato ang Malasakit, wala na siya na-stop, Miss Jam, up to the end of my term. And karon pila ka bulan pa lang naundang na. For whatever reason, ako ay makuha na to kung sa'y mga rason. Pero I think usagin na siya ang atong tagaan og pagtagad og kita matagaan og opportunity to serve again as committee chair on health. Kanag yung full implementation yun of NBB. Another opportunity for us pud also is kanang giduso karon sa ato ang pinalangga nga Congressman Celso Rehencia. Second reading na siya. So kabalumanta nga three readings lang yun ang ato ang kanang mga House bill nga mga ginapropose sa ato ang mga congressman. And one reading na lang approved na siya. Kanang House Bill number 7174. Co-authored by Ma'am Gloria. Yes, Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Usagid siya sa nitabang ana nga House Bill nga giduso no nga proposal. And that is mag-establish og district hospital diri sa atong dakbayan sa Iligan City. And you can just imagine if we already have the city hospital and we have the district hospital in Iligan City. So DOH fund, yes, dili ni sila mag-complete, no? Mag-complement gini siya. And of course, this is DOH funded. This is not funded sa city. So we all know na just like Amay Pakpak, Northern Mindanao Medical Center, if it's DOH funded, modern facility, modern equipments, ato ang mga high pay kana sa ato sa magina siya kaning sa ato ang mga workers da employees da. So I think that would benefit dako kayo ni matabang sa dakbayan if ma-realize ning atong district hospital. But again, Ms. Jam, kini damgo ra gini siya kung dili gyud suportahan ang ato ang congressman sa ato ang local chief executive. That is why gina-push gyud permanente ni Congressman Rehencia and our group, the United Iligan Party, na ato yung suportahan si Mayor Royga. Kay that is the only way. That is the only way. Kung dili gyud suportahan kay mo counterpart man gyud ang city, ang Luna, ang place for the district hospital. And if our congressman is not supported by the mayor, pabilin na gid ni siya nga dream. So very important kayo. Just like ang pangandoy pod sa grupo ni Balier na magpatukod og sports complex. If this is not supported by the mayor or local chief executive, pabilin na gyapon ni nga damgo. And of course dili na mahitabo, dili gid na og dili kung dili nimo alayon or ang mangitag yung pondo para ni ana is our congressman. So ato yung suportaan ang ato ang mayor nga kauban sa ato ang congressman and the vice mayor, of course. Yeah. This House bill is by Congressman Rehencia, co-authored by Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Yes. This is really good for Iligan. Kay daghan magyugig tao diri sa Iligan nga moadto na naglaing lugar kay para makabarato. Tinuod, no? Moadto kay nami diri Amay Pakpak is very near Iligan, doon kayo sa Marawi City. Sometimes na ako'y mga relatives nga musaka pa didto kay dili ma-cater diri tanan sa ato ang ospital. So helpful kayo siya. Nakita na ako sa Facebook nga
the congressman is busy with the coastal road. Yeah, the coastal road para diri gyapon sa Iligan City makatabang ni siya males ang traffic. Apart from that, kaning district hospital. Unsa may once kanina lang sir, mulingkod ka pohon as city councilor. What exactly will you do in your first 100 days? Sa first 100 days, kung mahatag yun sa ako ang committee chairmanship on health, of course, tan-aon yun nato ang current estado sa ato ang paghatag og serbisyo sa maayong panglawas. Of course, i-check nato if we have the right people. Okay, we cannot dili ta makatrabaho og eksakto if ang ang mga tao nga naadya, one is dili alayon sa ato. But ako na lang gi-mention Miss Jam kay during the time kana bitawng himon bitawng i-politicize ang health mga workers. In fact, katong time ni Mayor Ren siya pag on the 17th council, there was a move na bayluan ang mga bienes, BHW tanan. But nidool sila sa ako, no? And kitang ginako ang they are there for a reason nga mag-serve, and kung kinsang admin na nadia mo magidi lang suportaan, no? And dagan kay sila kay ang move lagi is to kaning Tom Jones na sila. So I talked with the mayor and the vice mayor, and you know what happened? Not a single one of them natangtang. In fact, nagdugang ta og mga BNS BHW. Not a single BNS BHW ang natangtang. Kay lagi too much politicization sa ato ang healthcare service mo nang mahitabo bag-o na pod. But ako na mention ako, of course, kung ang yun ako tan-aw nato, I have the right people. Kung kinalanta magdugang like doctors, magdugang tag doctors, magdugang taog kaning mga frontline skilled nga mga workers nato. And I'll check also sa ilang compensation. Ako nagtuod ko na overwork kayo ang atong mga healthcare workers but underpaid. So we have to it's about time na we have to kaning mo set dili lang ta kay mo follow, we also have to set standard for our healthcare workers. If there's a need nga ato gid silang dugangan, wherein ICE gyud nga naagi panginahanglan, ato gid dugangan ang ilahang mga compensation and their benefits. And ikatulo siguro kay na-mention naman ako ni in one of your program nga naana ang balaod sa universal healthcare. And kung basahon gid nimo, kung imog yung kwaon ina-gist unsay tuyo sa universal healthcare, ang purpose ana is kada Pilipino wala gyud biyaan naa gid sila Medicare, that they will have an insurance, health insurance. Particularly intended yun na siya sa mga indigent yun nato nga kung ma-hospital sila wala yun sila'y bayaran. So I want to be part of that implementation sa universal healthcare. And part of that is to strengthen again ang ato ang mga health centers. The purpose of that is kung ato ang mapakusog ang ato ang mga health center, atong tagaan og maayo nga staff, provide them with the right facility, the right equipment, the right training. So dili na kinahanglan mag-cramp ta sa city hospital. At the community level, diha pa lang sa barangay pa lang level, address na kung sa ilahang concern. So of course, we will nagitay mga doctors po i-assign diya. Oh, that's really good. Mangutana biya unta ko unsaon pag-strengthen dito sa mga far-flung bitaw kay mo jud ni mga biggest opportunity sa city karon. Kaning mga sa outskirts ba nga di na lang pasagnahan na lang ang kalawasan kay kapoy magnaog magasto naman kasamot na tong di gyud ka afford og pamasahe. Yes, oo. So at least kung naana day din ha sa ilahang barangay daan, naanay doctors, naanay mga health workers nga maka-address sa ilang problems, then at least ina sila kinahanglan mo na og pasasyudad. Ana lang ko idugang ni Yes, Ana sir. kay ang ato ang senior citizen nga mo kauban nako si ang magdala sa senior citizen si Councilor Nick Chavez. Several
kuan gino iya ginang gihangyo like kanang mga senior citizen, mga PWD nga right, you're right katong nasa far flung or even katong mga dool lang diri nga dili na gyud makaani sa mga hospital or mga clinics. We will provide ang nagsulti gyud si Congressman mag-provide tag upat ka mobile clinics. So, naana diya ang mga basic laboratory and I believe na butangan po siya x-ray. So, dili na kinahanglan yun na muani pa sila. So, with that, kung naatay upat ka buhok, you can just imagine upat ka mobile clinic sa atong city nga magtuyok-tuyok. Dako kayo na nga tabang, Miss Jam. Indeed. Yes. It will also identify mga illnesses nga. Ang uban man gud, sir, I remember when I started Project Higala, na ay mga sakit dito sa mga bukid-bukid nga mura bitog na immune na lang ang tawo pero dili mabaw-an nga contagious ba. Oo. Good na mention na nimo no na mention na nimo. During my time po DI when I was again a counselor. Naatay gihimo nga kining we call it sunset clinic, something like that. What is this for? Kay kanang mga, you mentioned about contagious or infectious diseases like HIV, tuberculosis, kanang kanang leprosy, na ako magyapon na. Kanang gidala-dala ra ba? Yes, gidala-dala. Ang uban ni ani, dili na sila moadtog hospital, dili sila moadtog clinic, kay maulaw sila. So, ang purpose of they call it sunset, kay mag-start 5 o'clock. 5 hapon. to 8 sa hapon. Okay. And this is intended for them. So, during my time, na-implement na to na they can visit the doctor, na atay doctor assigned din ha, na atay mga staff para to take care of them. So, I don't know what happened kung sa karon naapabagya po na karon. But Sunset Clinic? Yeah, interesting. Sunset Clinic. This is not an original from me. Kay pag-ingkod yun ako, first month, nagtuyok yun ko, nag-benchmark ko. And I got this from Cagayan de Oro. Kay ang City Health Office of Cagayan de Oro, they already have this na they offer for mga highly contagious diseases or infectious diseases kay maulaw lagi no kanang mga HIV patient, mga TB and mga leprosy. So the purpose of that para pag ana nila diha ang mo cater ra gid sila is the staff specific for sa ilahang kung saang illnesses ang their needs exactly. So ato nang napatuman. Naghangyo ko adto kay mayor na every time na sila magpa-check up sila, we provide them with I think 10 kilos of rice para gid sila mo adto kay one reason ang uban gyud bitaw Miss Jam, especially on TB, tuberculosis. Dili na mo adto. So mahitabo murag kining maski unsa nga tambal ibutang, unsa nga antibiotic na dili na mo kining mutalab kay lagi mo adto lang sila karon tambal, mo adto lang karon tambal, di antod nga murag kining immune na ang sila sa antibiotic. So the purpose of that para diretso gyud ang treatment nila, pan monitoring. So part of that para sila reward lugar sa ila nga mana gid sila is ga provide ta og rice. Wait, talagsaon. Kita na lang ikaw na lang jud ang mo initiate para lang gyud magpatan-aw sila. Yes. Para lang gyud magpatambal sila. Ang uban pasagdahan na gyud biya. Kung dili biya gyud ka. Tinuod no. So na kuan ginato na daghan kaayo na patanaw, pa-check up adtong mga kaigsuonan nga adunay nana nga sakit gyud Miss Jam. Sir, lingkod na. 2 minutes. Time check muna tayo 2 minutes before 9:30. Sir Maki, thank you so much. Grabe jud. Thank you, Miss Jam. Thank you. So, I guess you've proven yourself before and you will be able to set the standard again when you pag mubalik ka sa konseho po. So, thank you. Ako dagan kay ko kuan biya realizations kay dili biya kay ko politically inclined but this is very helpful. Uy, partida pa ni ha, nahimo ni siya maski na ay mga outbreaks like the kaning dengue, the polio is really dangerous, di ba? Yes. And then COVID pag yun.
Pero in spite that, mo ni siya. Nagyapon sila yung nabuhat. So, man of action indeed. Thank you so much, Sir Maki. Dagan kayong salamat. Would you like to say thank you to your supporters or invite everyone? Yes, I would like to invite everyone. Kay karong May 3 would be the grand rally sa United Iligan Party sa KCC ground. Mag-start o 4 o'clock and will end up, I think, mga 11. And katong mga supporters o mga gaduha-duha pa diya undecided, invite tamo kay it is a night of fun kay natay mga nag-invite nga mga band from Manila, but at the same time importante gyud madunggan pag yun ninyo katong wala pa nakadungog kung unsa gyud ang katuyuan kada usa sa amo nganong magpapili mi no ang among grupo. So lastly, katong dili makaadto mohangyo ko this time pila naman lang less than 10 days. Taba ato yung suportahan ang Congressman Celso Regencia, Mayor Royga, Vice Mayor Wikwik Uy, ug ang 12 councilor under United Iligan Party. Ano yung number ni mo, sir? Number 22. Parehas mi ni Senator Bato de la Rosa. 22. Okay. Thank you, kayo, sir. Thank you once again. Thank you also sa atong mga listeners din sa DXIC 711 AM and FM and sa atong mga viewers. Abangan nyo po kami, Pulso sa Katawhan, Tingog sa Dakbayan, din sa mga kadalanan. Hihingi tayo ng opinion ng mga tao on certain issues or plan. Siyempre, kaning mga plano sa atong mga aspiring councilors or atong mayor o even aspiring mayor o kung sa ilang mga plano atong dunggon o kiniba gusto sa mga tao o dili. So daghang salamat for joining us today. Join me next week, Monday, dinig gihapon sa DXIC 711 sa atong programang Pulso sa Katawhan, Tingog sa Dakbayan. This is your host, Jam Neuva. Bye! Mayong adlaw! Pulso sa katauhan, kasaligan ta. Tingog sama sa atong gabayan. Kasumbungan sa kalisod ug kasakit. Kauban sa bagong iligan nga magmalampuson.